So, take 2 ni guys no, kaya na tayo buo na. Buo! Epic fail, ubar, mga Tara, tara, mon. tara. Asa taron Tor? Ato ta, mangita tagbutong. Ako'y musaka guys, abangan ninyo sa next episode. Baktas pero guys, patong ila, ubar kabutungan. Oh yeah, pingin ay way tripod. Iguba mang ni store, buwang. Guys, naiiro. Hi guys, welcome back sa aking vlog. Papunta na kami ngayon sa kabutungan nila Ubar. Dito na kalayo. Tara, kalayo. Guys, nakita nyo ng baka? Tingnan mo. Baka maksatan ka. So, humana nagugot si Nestor guys. Nagugot-ugot siya nag-vlog no. Tuol na. Atay lang ka ay. At tumisong nulo guys, manghuwa mi kuan. Manghuwa mi og sa tawag ani. Manghuwa mi og bo. Okay, iniksakan ni Nestor. Ha? Tumatik mo na. Sorry ko sa karon Tor. Ikaw sa ka? Jason. Guys, sa usa ka lubi kami tulo mo sa ka. Back pre. Uy bo. Ikaw. So, wala ba'y patagkuan guys? Wala ba'y patag sa soba ra day. Para makakuha na putong. Wala tour guide ron. Sige. Ano mo lakas mo? Nahiwaw ano? Tik. Ano sa? Asa guys? Ato yan po guys nga makakuha si Nestor og lubi karon guys. Ning abot na gud mis kalubihan nila Ubar. I-tour guide mo na ho. Adi pa ni mauday. Para sabok pa sa soba. Karon guys, patong na may, hapit na may. Nga game shortcut pero ang ladyo agapon wa na short. Long cut dahil long cut. Guys Hindi grabe guys, ako may trabaho doon. Oh, lato guys. Guys, nila man. Muna may ilos una guys. Kung nakahinumdum mo, tagabukin mo kung kahibaw mo ani. Tara. Mo ni katawag og toilet leave. Mamaktas sa puwi guys. Sige nagmaktas. Patong sa kamata dun. Ay nagblog. Wala lang ang sulti bago matabi. Doble mong kuanan guys. Himuon maglama o magkinilaw dayang. Grabe pa to ka sister karon kay anto man ato gila ubar. Gas tuba pagluda. Napay tuba. Ka container tuba. Maliit na kalaman. Dito po nang galing ang mantika. Diyan po siya kinukuha. Guys, mo na yung lubi guys no. Kung mo kailangan eh, mo na yung lubi. Kuha na siya ka ng sana. Basta lubi. Ikaw Loy, anong masasabi mo Loy? Wala akong masabi kasi lubil na lang yan eh. Guys, mag-ingat kayo baka lubihon kayo. May. So, una Guys, nagdito na kami sa Pagsanhan Falls. Woo! Sana may swan guys. Tawagan natin kuan. Kaliguanan. So, sa una ara may mga ligo na dire. Nindot ni kadto sa una. Da. Tinginit naman hubas. Loy, ato pag tubo ka Loy. Maktas po mi guys. Nado pa padong padiskuan. Lagbas is tigbawan guys. So, mao na yung gingo, mulabay na taog suba.
Nagdada ko gani kayo kalibangon ko, meron ko pang ilo. Ay, kung kani ka ilo, kas karoon ra. Guys, mao ni river sa ML. Dire. Dorang inimi na to dito sa atbang. Prepare for attack. Go! Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Wait, ano ni ilibot ko nga bituli ko. So guys, kanina na nakita ninyo guys. Kanina yung kulubian. Kana, di na kana kulubian na. Kuan guys. Kana yung nakita tanan, di na amo. So, ikaw mo adjust ba nga maglibot-libot ka na ho. Murag drone doy. Ayan na rin na. Oh, dapat. Sige, game. Libot ingon? Oh, mulibot ka. Ingon. Silibot ako. Ikaw libot na ligawil eh. Ah, dire. Sige nga na. Sige nga na. Oh. Sa karon guys, wow may mag-vlog karon kay first time. Guys, Nagdua pa. first time nila mo vlog karon no. So pasensyain niyo mo mga edit karon kay bag. Kung amo na yung edit, mga medyo way lami. First time na first time. Kung sukuan pa, kung sa motor pa bagong gipalit, ipa kuan. Tawag na tor? Ipa Guys, di ano po pinakita ang laing animals. Kung gitabaw o kabaw, idol itang kabaw. Mao to si Jay Kabaw, guys, pero waka kay baw nga na si Jay Lait. Kapay kabaw guys. Saag. Guys, maglibog ka sa tinuod nga kabaw. Dito guys. Gawin kay dito guys. Counting ka naman. Tain na. Ito guys, nakakita ako kuan. Nakakita na ko sa kuno ni store. Tara. Tara guys. Mauna na siya guys. Atong ipre si Nestor no kung makakakada dia. Motor kaya na motor. Wala nang buka to. Amo, to ko bawo. Oo, kay bawo si butong. Basta kay kaon na ta. Para sa son kay dago pagnaw na. Man buto ko mga hakda. Yun, na to. Kaya mo yan, Tor. Gulit naman to, ikaw bagapos. Hi guys, ito na ang first attempt. No. Uy, pagtarong ha, agak, bako. No. Yun guys, kung matagak si Nestor guys, ang hospital sa Dungo, naraman diha, pwede lang madagan ng dagungan. Guys, kiri na tumutob guys. Kasi na bay, buburo na bay. Hindi pala mo kumukuha lagi, mapupuha mo yung drink. Ang puro pa, bubo. Ano, butungan na. Tipos bay. No. First attempt by Nestor Ruzon. Karong mga pangunod og karong. Pangunod to, bahala di ka mga rin uyab, basta kay silubi pangunod. Di balik. Di lagi na. Aduh, tara. Malik ka. No. Okay, first attempt. Daniel Obar. Kulban mas lubi ba? Kaya basig mabawag. No. Ikat ba daw? Ikat, na mo na to sumaot to guys. Kasi ka naghinlo na nagdayang. Wah guys, may musak ka guys, animal is this store. May buot. So, anja. May nakuha. Nakapuja pagsaka, oy. Nakakuha na mi. Ito nasa sold sa bahay nila ubara mong kuha. Tapos lang ng lakawa. Ikos-kos na, di ba mo agi? Yun sa nambo. Guys, wah, oy. Sa nambo. Wait, klaro ang lakaw guys.
Way undan. May dira mo mayo. Wa may kainom mo sabaw. So guys, handa. Karon, may nakuha nga butong na milaing trip. Asa to trip bay? Okay ra ka dong? Way kapusla ng lakaw. Diba nagpudo, gano'n siya. Wifi. Ma'am na hinungdan. Tama ba? Palig-alig mo saka. So guys, kuha na ni store among kuha guys. Guys, kuha na ang lamaw na to, nabutangan ng condense with ice, Skyflex, and others. Sige sudlan. Yan na guys. Yehey! Hi Jing! Mga ka Jing? So, ano to? Isira to. Tatawag ko sina. So, tira guys. Ito nang ablihan. Ay, lang itong kuhan ng son. Ice. Tara diha. Dang! Amazing! Grabe guys! Anong tanawon guys kung nagunsa sila ron guys no? Naman magnamingaw. Ila pang gibuhat ng gitrabaho. Ay kang buang, nag first blood naman noon. Kapoy kag saka dong. So ato ni last video na nato ni kaya ato ni kuan outro. Ato ni outro bay. So mo na tong kusinero karon no. Salad oh. Pagpili dayang or ako. Kanang gwapo nga tan-aw ba be? Hinahinay. Stira bay. So guys, among kuan guys, so may kakuha butong. So magkuha na may dayang among kilawon. Tinabal na pino, tinabal. Buang. Sige na to nang Hi guys, mga malas boys. ato nang human kon ikaw human son, ikaw human sa video. Hi guys, the end of the pandemic. Yung na-follow. Please follow us on YouTube, Facebook. Facebook. Paano sa Facebook? Facebook and ML. Kasi nga Facebook. Conquer. Facebook. Pa-follow na lang sa page ni Dan Deluxe Gaming.